Crocodile Farm sa Oroqueta City naghatag kini og maayong oportunidad sa dakbayan. Aniya kumpletong detalye. Nagsugod na ang gitawag nga new era of economic growth and tourism sa Oroqueta City pinagi sa pag-abli sa Crocodile Farm nga gipanag-iyan ni Mr. Sansan Chong, ang visionary sa likod sa naisgutang proyekto. Baguhay pa lamang giimbitar ni Chong si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta aron masaksihan ang pag-abot sa mga crocodile hatchling sa pasilidad nga nahimutang sa Barangay Villaflor, Oroqueta City. Sa higayon nga hingpit na nga mag-abli ang naisgutan nga farm, mahimong usa ka dakong tinubdan ang Oroqueta City sa crocodile leather, karni ug uban pang mga produkto nga gikan sa buaya. Aduna kini potensyal nga mahimong usa ka mahinungdanon nga contributor sa lokal nga ekonomiya, maghatag sa dakong oportunidad sa panarbaho o pagpalig-on sa mga kalihukan sa negosyo. Ug gawas pa sa ekonomikanhong potensyal niini, ang farm gilauman nga mamahimong usa ka major attraction sa turista nga makadani sa mga bisita gikan sa tibok rehiyon ug sa gawas pa. Matod pa sa mayor nga kini nagpakita sa katumanan sa pasalig sa pag-uswag ug kalambuan sa dakbayan. Ang farm dili lang magpalig-on sa lokal nga ekonomiya, apan usab magpalambo sa reputasyon sa Oroqueta City isip destinasyon alang sa negosyo ug kalingawan. Ang pag-abli sa farm usa ka dako nga lakang sa unahan sa pag-asenso nga inisyatiba sa syudad, usa ka komprehensibo nga programa nga nagtumong sa pag-uswag sa ekonomiya ug pagpaayo sa kalidad sa kinabuhi sa mga residente. Ang inisyatiba nakahatag na og positibong resulta, diin ang mga bag-ong negosyo nagbukas ug ang mga proyekto sa infrastruktura nagpadayon. Ang Crocodile Farm gilauman nga mahimong fully operational sa dili madugay ug posible nga ang publiko nagpaabot usab sa grand opening niini.